Karon mao kini ang paghatag kanato ni Jesus og maymay og katin-awan unsay angay natong buhaton isip iyang mga sumusunod og iyang mga alagad. Niingon siya, never call anyone master, magtutudlo tungod kay usa lang ang magtutudlo nga angay natong tawgon og pagatahuron ug mao kana ang atong Ginoong Hesukristo. And never call anyone on earth Father, tungod kay usa lang ang amahan nato nga tua sa langit nga nagpaabot kanato sa atong pagbalik. Kung ato ning ibutang sa literal nga mga pagpamalandong o literal nga pagkinabuhi nato dinhi sa kalibutan, makaingon siguro ta nganong magtawag man ta sa atong mga tatay nga tatay, no? Nganong magtawag man ta sa atong mga teacher magtutudlo, o nganong magtawag man ta sa atong mga nanay nga nanay. Dinhi sa kalibutan, klaro man na nga gipakita ni Jesus og iyang gitudlo kanato nga ang atong mga tatay, nanay magtutudlo bisan kinsa nga atong mga mahal sa kinabuhi, mulabay lang ang tanan. The only one true master nga magpabilin, magpaabot kanato sa gingharian sa atong amahan, mao si Hesukristo. Mao nang sa katapusan sa ebanghelyo, miingon ang atong Ginoong Hesukristo, ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon, ug ipaubos ang magpataas sa iyang kaugalingon, ug ang magpaubos ipataas. Ang audience niining atong ebanghelyo ang mga Pariseo ug mga eskriba. Kining mga Pariseo ug mga eskriba gitawag ni sila og mga learned people, mga lantip o gunahuna, mga maayong pangunahuna nga sa ilang pagtuo, mga bright na sila, makamao na sila sa ilang relihiyon, sila ang angayng sundon tungod kay maayo ang ilang gibuhat, no? Kay magsulob man ni sila og mga tag-as kayo nga mga sapot parehos niining among gisulob, mas tag-as pagani siguro unya magbutang ni sila og ang mga balaod sa Hudyo ilang likiton og ibutang diri sa ilang agtang murag posporo ra kadagko, no? Ilang ipangsud dito sa murag gagmayng box, ibutang diri sa agtang, ibutang sa bukton niyang uban ibutang dinhi, no? Kay unsa may purpose adto? Para makita sa mga tao nga sila nagtuon sa balaod sa simbahan. Magsulob jud sila mga tag-as bisan asa sila magsuroy-suroy para makita sa mga tao nga sila nagpuasa, naghimo sa mga gipahimo sa tinuhuan nga Hudyo, ug sila gyud ang angay nga sundon, no? Pero naingon si Jesus, ayaw silag sunda kay ang ilang binuhatan dili man maayo. Master sila sa mga balaod, maayo sila nga muhubad sa ilang tinuhuan unsay mga buot ipasabot, naa sila kanunay imong makit-an sulod sa simbahan, magampo, pero ang ilang binuhatan layo ra gyud kaayo. Familiar mo ni ana sa atong panahon karon, no? Daghan po'y magsimba-simba kunuhay, no? Daghan po'y moingon nga ako Katoliko. Daghan po'y moingon nga kami mga sirado Katoliko. Unya og naay mo bisita nga laing tinuhuan ato ra bang hinginlan, no? Di ta makigatubang, di nami magpatintal sa laing tinuhuan. Ang tinuod pagkasulti mahadlok man ta og atubangon sa laing tinuhuan. Kay basin pangutan-on tas mga bersikulo, kapitulo unsa pa na dira, di man ta katubag, no? Kung karon na ay akong panihion nga grupo sa mga Sabadista baka o mga Baptist, mag-Bible study mo, makatubag mo og nailang pangutana, di man gani mo share sa BEC kanang mag-family grouping, di man gani mo paambit unsay iyang personal nga mga kasinatian, dasmagan na hinuon sa mga bersikulo o kapitulo, hadlok to ay mo nang uban tago gyud moingon nga dili mi kay Katoliko mi, pero ang tinuod way nakamahuan, no? Gamay ra kaayo og nakamahuan kun naa man gani. Mao nang niingon si Jesus, ang importante siguro bisan og gamay ra atong nakamauhan, bisan og igo-igo rang atong nakamauhan, hinaot nga sa atong mga buhat makit-an unta nga kita mga anak sa Dios, no? Mao nang niingon siya, ayaw magtawag og master bisan kinsa, ayaw mo pagtawag og magtutudlo bisan kinsa dinhi sa kalibutan, kay kitang tanan managsuon man, no?
We are all God's children. Bisan ako pari, ang uban maestra, doktor, engineer, negosyante, unsa pa na diha, mga maayo ang atong kahimtang sa kinabuhi, maayo ang atong mga profesyon. In the end, we are all God's children. Mao nang akong gi-share kaniadto sa akong pamalando nga kanindot unta kung ang matag usa ka nato pangutan-on ta nga kang kinsa man kang anak, moingon nga ang uban na anak man ni atong kawatan sa una dinhi sa Surigao, ang iyang papa adto manlulupog dinhi sa Surigao, ang iyang mama na grabe ka libakira, no? Ang iyang mama niya na hingutang sab, maunang anak kanang anaka hingutang sab na, no? Nindot to kung pangutan-on ta ba kang kinsa man kang anak mo ko sa Dios, makaingon mo ni anak kung naay mangutana, subay man na sa atong mga kaparentihan ni noon, anak ni siya ni Kuan, apo ni Kuan, katubitawng maninihot sa una diha sa Kuan, Lunita, katubitawng Kuan, mauni mo una, ang iyang nanay ani, taga Kabungbungan, ang iyang Kuan ani, taga, no? Kadugay kaayo sa kutay sa atong pagpaila-ila sa atong kaugalingon. Kanang mo claim unta ta ba nga moingon ta nga anak ako sa Dios, maway lain, no? Mulakaw lagi nang mangutana nimo, kinsa man kang anak? Anak ako sa Dios. Kung kinsa pa may mangutana nimo matay anak siya sa Dios, lupig ko ini, no? Kay mao man ang atong identity gyud unta, mao man ang atong ilhanan nga matag usa nato, gipatikan gud ta sa Espiritu Santo, gibunyagan gud ta sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Busa kun naay mangutana nato unsa may atong identity, taga-asa man ta, taga-langit. Kinsa may imong ginikanan? Anak man ko sa Dios, no? Pagkanindot ug ingon ni ana ang atong tubag ug ang atong panglantaw that I am a child of God, siya anak sa Ginoo, kitang tanan managsuon. Way kagubot nga mahitabo, way panaglalis nga mahitabo, way panagbingkil nga mahitabo sa kalibutan ug pagkabahin-bahin tungod kay mga anak man ta sa Dios nga amahan. Busa mga igsuon, nining atong pagpadayon sa santos nga misa, ato untang pangayoon ngadto sa Dios nga amahan nga unta ti unay kitang muangkon nga kita iyang mga anak ug atong sundon ug tumanon ang buhat ni Kristo nga iyang gipasunod samtang buhi pa siya dinhi sa kalibutan. Hinaot paunta. Manindog kita alang sa pangamuyo sa katilingban. Aduna